Ang susunod na palabas ay purong Bisaya lamang. At ito po ay naglalaman ng mga usapin, opinyon at kuro-kuro patungkol sa buhay OFW. Pero di po ito nangangahulugan na ang lahat po na masasabi at nababanggit namin ay totoo. Wala po munang Tagalog translation sa ngayon dahil medyo pahirapan po sa sobrang haba ng video. Make friends with Bisaya po para matuto din kayong mag-Bisaya. Salamat po! Hey guys, kanibay. Nanguha mi kugon. Kuban ko si kuya. Alam mo sa? No? Hello, mayong adlaw. Grabe ka kapoy bay. Nanguha mi og Kugon, yatop sa among payag. asos payag. Subida niya ba? Oh, pasubidan nami. Gikan Subida, sa Agusan. Agusan. Grabe ka kapoy. Kanyon. River, basta na. Ba? Grabe ka kapoy. Kinsa may nakarelate dira nga ngatop sa ilang payag kay Kugon. Hello guys, nagpahulay na sa aming Henry kay kabagsanan. Ito guys, what mi snack so among kuan karon is hugot-hugot lang sa amin. Lingaw-lingaw na mamong kagutom sa mga hugot-hugot ba. Naka-experience mo yan nga kinabuhi guys. No, na mga ito na siya. Lasang man ni Mangyom, Jibilina, Bingalahan. Oh. Oh, so limo amo nang limo kuan nang para may pamahaw. Amo sang kanon. Kasi migmayo kay ang tumig syudad unya. Kanang syudad unya. Kani amo ni kuno. Bitaw. Baligya. Di ay ito may atop. Bitaw guys, among lingaw-lingaw among ginahawa sa hugot-hugot yo ami pang snack dalaman. Anyway, pulit ang hugot ha. Ayun ang binastos nga hugot ha. Hugot ra. Okay, ako ang unang hugot. Akuan. Ayaw pugsa ang tao nga may gugma sa imuha kung wala gid siya may gugma sa imuha. Kay mabot ang panahon. Di gini mo mapugos ang gugma, biyaan na gyapon kaniya. Oh, wala ikaw. Ikaw. Ito yung hugot. Ato man. Guys, okay lang ang bulagan sang uyab, sang atong uyab. Dili tangol. Bigyan pinaglumaan sa taong nangangailangan. Hashtag okay. Hashtag okay. Paano po, hugot. Hugot sa OFW. Ayun si may masutin mas mga OFW. Kung kamo, nangontrata mo diya sa laing nasod magtrabaho, kabalo man mi nga para na sa iyong pamilya. Ana gid. Pero kung mahimo in taon, uli po din iyong pamilya diri sa Pilipinas. Kaya kanang 2 years sa tinuod lang. Lawa-lawaan lagi ang ilang hinulat ana. Lawa na jud. Oo. Uban na mangita na. Oh, mo nang uban. Sige lang mag-extend, diya sa laing nasod. Di gila ay diri ang iyang partner din sa Pilipinas. Ngita gid na. Oh, nangita. Oh. Usay man gid naman tay mga tawag na mga lawas nung panginanglan. Ay! Oh. Gusto lang di man na magsilbi kung imong trabaho ka na kasauma perminti, kubalon kay imong kamot. Mga paksi imong junjun anak kung sige na lang po gagamit sa imong kamot. Nya ang inyong saging pangbugtok ko na ng saging. Kamo sabot pod buin taon. Oh. Kung kanang liter pod ang lalaki boy nasa abroad, kung lalaki nasa abroad, muli po siya diri. Muli pud. Oo. Kay daghan may kay dining mga butakal nga hinay-hinay kamang sa mga silingan. Ang uban yung butakal, ang ubang butakal. Hulaton lang makatulog ang uban. Yun. Kay kamangon, Kamango. magawas tangkal. Magawas tangkal. Pero kung babae may nasa abroad. Uy. Kasi kasagara mitabo sa mga laki diri. Kasagara gid daghan kay di man tanan pero daghan kay gatanga. Dagang gid. Gatanga. Mangita gid. Unya gipasagdan na ang bata. Nagtagay ang bata tuara nagkamang-kamang sa daplin. Muna usahay kung ang nanay o ang mama ang nag-abroad. Sabi akong laki mag-abroad. Pero ang lalaki mga abroad kasagara pod, ang mga asawa ng Pilipinas gwapa. Sabi ko si Siksi kay pula kay simod. Ana pa amay kuya, grabe kay sa trabaho ni mo wala. Ako trabaho. Siksi man ka lagi laag man lagi kag ayala lagi mga isim-isim lagi. Ana abroad ang ako ang bana. Grabe kay bana kay abroad ang akong bana. Mamo kuya pa inyong bana kapay ug mayo kinabroad in town. Nagkabulingit ang trabaho dito sa lugar sa mga Arabo tapos lagi Ginoo ko. pero sila Ay pagbuot laghin. Masamba na punta ka magbuot. Kuno magbuot man mabulkit. Nag-remind lang ni nga. Hinahinay lang mo guys kay dili lalim ang kwan ba, dili lalim ang gasto og kwarta, dili lalim magtrabaho.
Nya ano po kani. Kana mga silingan ba? Mga ibakira. Ano? Dili. Oh, mga silingan nga libakira og libakira kani. Sa pag-abroad ninyo kana to mga higalang OFW, pag-abroad na nila, wa na ikatabang. Wala gid. Mingon pa nag-abroad ang kanahan o maragi angayan. Aka na mangitag kwarta pang abroad nila. Baligyan ang kaamo mag-abroad dito kay mangita man mga Arabo. Oh, Libakon. bakon. Pero tungod ka si Inday, si Undoy, si Inday nakakuha na sila. Naka-abroad na. Nibalik na. Kaya bagag na nga libakira maghulat. Maghulat sila og chocolate. Masuko para mag-igda na katagaan og sabon. Dapat chocolate nga tag sa kakumkum. Nga bagag na kung sa libakira way gitabang. Mumay mangayog chocolate. Tapos kung gamay ang mahatag, liba ko na pugas kanahan. Saan yung pangatag niya? Ikan sa apor, gamay kang chocolate. Oo. Ba? Nana, usok, sinuo ko. Lami patamakan og ngayon mga libakira ba lami kay patamakan og kamil ang dagway no. Remember ko familiar kay nga sitwasyon ba inana ba? Mura ra bag nakapabaylo og kwarta pag agtog abroad wala ra ba? Wala gid. Sinuo ko. Kinuktok man buta. Yung sa pailain, ikaw ma-abroad ka? Dili. Ako personally dili po ko kay mamasboy manggo. Ana daw sa higugma ang lalaki nga mamasboy kay muna silang mga lalaki nga kabalo mahigugma og tarong. Alang kay siyempre kung binuang kag babae. Tablar ya pag imong gibinuang imong bisuon ang imong mama. Automatic yan. Balik si mong karma. Oh, ang karma. Tuman may karma guys. Ambot sa langaw. Nasa. Ano yung masulti nimo? Ano gid? Pero na in love ka sa abroad karon. Taga Hong Kong man ka. Abi na kung si Grace lahi dito na taga Hong Kong di. Di alam. Ka in love lang sa tanan ayaw lang ka Ma'am Jocelyn. Ano gid? Ay gid Jocelyn. Bayar ka. Bayar ka sa uli. Nain ko Ma'am Jocelyn kita maakig naong. Gaya ko ba? So guys, mo ta mong snack nga istorya. Among istorya naman to bro. Dala tinuod ba ka nang remind lang po ni nga magkuanta, magtipig tag kwarta kay dili tanan panahon na ta sa abroad. Mag-save ta, di ta matagagasto. Ana kay dili tanan panahon nga naay kwarta. Dili tanan panahon nga maayo atong lawas. So ana lang. Labi na to mga sinan ka karon tong balita ni Duterte. Ang problema sila, ang balita ako noamot dili man ko di ko makaingon sa inyo nga tinuod gyud pero muni ang mga hungihong karon gipangsulti nga kuan daw kuno. Ipapauli na ni presidente ang atong mga kababayan na sa laing nasod, daw sa Saudi daw dia or nabasa laing nasod daw kuno. Ang paulit na daw niya libre pero mabilin daw kuno tong mga plat ug ilong. Wala ka. Oh, kadungog ko ato na. Daw ba si Jocelyn? Jocelyn? Ay nagapila si Jocelyn, patay na kana si Jocelyn sa tuwa buang. Si kuan na po si Ma'am yan. Bitaw nasa daghan ang problema karon mo tinuod na nag-viral man sa Facebook nga kuan na kuno ipapaulit na daw ko ng mga OFW pero nabili lang daw ko tong mga plat og ilong. Jocelyn. Mambit. Yasim. Oh. Mga plat, ibas lang mga plat og ilong taka magyaw-yaw plat mas lang ilong. Ito gid ay. Nambet oh bantay ka. Sige na. Sa saldira. Basta guys ay mo kabalaga kay kana kuan na mga hungihong ra na mga istoryang walay saktong kapasikaran, fake news ra na sila ay mo kabalaka. Pero kung mag-flat ang iyong ilong o mga ang uban, magpili ka. Flat imong ilong or taas pero dagog bangag imong ilong. Taas pero dagog bangag. Ito ko sa plat. Ito ka sa flat. Oh, Ana, madabanggaan. dili ko. Ang sa taas ang ilong. Murag na ilong. Ilaming singya siya ni papawala sa among kagutom. Anyway, kakapoy oh. Ato mga igalang OFW, amping-amping diya kanunay sa abroad, amping-amping sa inyong trabaho, amping-amping sa inyong mga amo, kay basi sobra mo kasiksi, mabirhan mo gula sa oras. Ano lang ha? Agoy. Sige, ako nga amigo yung tanong, Korea Buyag. Oh, shout out sa mama, shout out sa mama. Ma'am, uli na ko ni Gross, dala ko kugon. Agto na po minyo tataod sa kuan. Agto miyog CDO. Kami na po ang magatag sobre sa jeep. Kita guys.
Gusto mi kay patay na yung nanay goyang ani karni mga kasapan na mi gini. May impasabod mi. Padayon. Salamat. Init guys, inanay kita mo mga kuan. Extracurricular sawa kana? Extracurricular basta kana. Activities guys nya. Labi guys, dawat kami ninyo guys, kung inani among extra guys, manghuwag kugon. Kung kauban ako. Panilam-lam diya to eh. Idugang na mo na ang mga dahon sa agbot para mo imo na mo siyang atop. Sa mga